Hello, what's up guys? 1 AM in the morning, wala ko katulog guys sapa ng ulan. Tapos tulog tayo misin. Tapos nabalaka ko sa mama guys. Okay, basi niya matulan. Manang wala ko katulog kaya akong gibantayan ako mama. Wala tulog guys. Tulo apit na maigo si Katri. Akong nilipon sa lurag kabo. Okay ko katulog guys. Nabalaka ko sa inahan. Tulog na kaya kong inahan nun niya. Ako nang gihipos ang Katri guys. Okay, so matulan man ko, mabasa ko skuan ulan. Ang ibutang ko ang Katri ang gihipos. Okay, masintro naman tulo sa ang daanan. Katri guys kita tulog. Katulog. Pagka na kay gusto tamang scene guys dugay na ka na balaya kay balaya. Dutan kami sa dulo. Ito yung si mother. Ito yung si mother guys. Lagi na kong katawag ni mother guys. Gabok na ka naman siya no? Karon kay ako na lang gihuwat ang ulan nga muhinay. Ayaw ko matuog guys kung muhinay ng ulan. Ay kabasa. Anong nilabhan guys? Yeah. Kaya matulog kung humihinay ng ulan.